Mikunhod ang kita sa matag adlaw sa mga negosyante sulod sa merkado publiko dinhi sa lungsod sa Trinto, Agusan del Sur. Kini ang gipadayag sa usa ka negosyante nga gumikan matud pa sa pipila ka mga namaligya sa gawas sama sa mga warik nga hangtod karon wala pa nahatagan og pagtagad nga pagabawalan sa gobyerno. Padayon gihapon sila nag-antos sa ginagmay nga kita matag adlaw. Gawas ni ana hangi usab nila nga unta pagabawalan usab ang pagbaligya diya mismo sa ilalom sa agdanan sa merkado sama sa managabaligya og isda nga kasamtangang anaa kanunay panahon sa kahaponon sabay sa pagpamaligya sa mga individual nga namaligya og utanon sama sa mga usad farmers. Tungod niini pagalauman na lang nila nga unta masolusyonan ang mga problema nga usa sa nakahatag og dakong epekto kanila isip mga negosyante og isda dinhi sa merkado publiko. Mga warik, mga ana, dapat dili na siya diri salain na sila sulod diri kay nana po dito sa gawas dira at bang sa palengke na out me na kuan tanggalon ng naadira sa atubangan sa palengke kay pasudlon diri para makabalo siya kung unsa jud ang dagan diri sa palengke. Daghay bakante nya kabalo siya mingaw ba o dili bibo ba diri kusog ba na mao to. Kung inyong makita din sa akong likod nga bahin sa merkado, medyo mingaw. Gawas nga walay mga individual nga nanulod gumikan sa kakrisis sa panahon, usa sa mga problema pud nila, no, kining mga namaligya sa gawas nga bahin, kining mga nagawarik-warik. So hangyo nila karon sa gobyerno nga unta ilang hatagan og pagtagad og aksyonan ang mga namaligya nga usa sa mga nakaapekto sa ilang panginabuhian matag adlaw. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.